Hello guys, what's up? Mayong buntag. So karon guys, dong mi og tabigan kay magsag-ob me nya, maligo pod me. Kay pare labang ka. Kuan kanang daghan na kay tag buling kay biyahe ta gikan og syudad gahapon nya abog kayo. Bisag tugnaw kay dire, maligo ta kay wala, galukot-lukot na itong buling. Okay dalang galon. Puro dalan ni upat ka to. So gikan meron og lungsod kay nami gitagbo nya. Nami gidala diri nga kanang nay kinason mong guruna. Among dalon dito sa tubod kay among hugasan. Mao ni mong karsada diri nga bago untang human. Ang problema kay wa gyud na human ugbot unsa ning pagkahumana nga wa man na human isura man magian di man magiag buan motor amo ning baklayo among motor nara sa ubos gibili namo kay di masud diri grabe gyud ning bukid diri ho Ginagawa mo. Purus lasang. Okay, ang bukid rin sa Uslob. Doon na ta sa among tubod. Nagri among tubod. Doon na ta. Maligo pero bahalag tugnaw kay sus. Mambuling galikit-likit na. Mao ni among tubo dire. Ilot kini siya kay nanay siya atop. Mga laba ka niya mag-uwan aw. Di ito ka mabasa bay. Hinahinay ta diri hagdan kay dalong kistonan. Ang libutir. Oh. Puno kay tubig o puno. Oh. Puno. Wala undang agas adlaw gabi agas. So mao ni among dalagitan sa lungsod. Sa ngalan na bok? Tahong. Tahong. Mawaning ko na ron. Daano na namo panyud to. Ini biar kuah nih, ugas nih, nih. Ini ya, orang kan. Uy, maligo na ka. Grabe ito daw ang tubig dito. Two hours later. Dua terupat. Tiga deh. Gimana sih mau bislet?
ginagawa mo? Kita mo itlog. Papa. Pa. Oh. Mari ko papa. Kol. Gusto tong chipcook dia kol. Beli na tong pagkaon dia kol. Ni kung mama kuan ni kung mama kanang chipcook sa ni kung mama. Tigluto ni dress kusina kung mama bay. Sa gluto ni mama. Adobong manok. Oh, adobong manok kung sudan ron, adobong manok. Si Papa lagi og manok. Oh, adobong manok. Dapat.